Nagpahigayon lang unta o rapid coral reef assessment ang mga personahe sa DNR sa kadagatan sa Davao Occidental sa pagpanguna ni Regional Executive Director Bagani Fidel Ibasco. Apan, ilang nadiskubrihan ang tapok sa pawikan dito sa usa ka dive site sa lungsod sa Malita, Davao Occidental. Samtang nagdive kay nag-assessment, nakita nila ang pisikal nga kahimtang sa coral reef o marine resources sa barangay Tubalan. Mitagbo sa grupo ni Director Ibasco ang nagkadaiyang isda o mga pawikan nga mga himsog. Tungod niini, nakadesider ang DNR nga palapdan pa ang ilang assessment aron masuta ang kinatibukang estado sa kadagatan sa Davao Occidental. Dini sa Pilipinas, dunay lima ka mga matang sa pawikan nga mudagsa sa mga baybayon. Kini mao ang Green Sea, Hawksbill, Olive Ridley, Loggerhead o Leatherback. Ubos sa International Union for Conservation of Nature o IUCN, ang Green Sea o Loggerhead turtles gi-categorize nga endangered species, samtang ang Olive Ridley o Leatherback turtles kay vulnerable. Ang Hawksbill turtles sa laing bahin gi-categorize nga critically endangered o adunay taas nga risgo nga mahurot gibutyag sa DNR 11 nga Green Sea turtle ang nakita nila sa lugar. Ang barangay Tubalan sa Malita, Davao Occidental, daghang mga balays nga nasa baybay. Apan, tungod sa hugot ng pagbantay sa mga banday dagat sa lugar, na protektahan ang kanindot sa dagat. Apil na ang mga marine structure nini o ang mga endangered species nga naa dinhi. Padayon nga gidili sa DNR ang pagpanakop sa mga pawikan sanglit dunay balaod nga nagpanalipod kanila tungod hapit na kining mahurot. Ang pabiling pagkanindot sa coral reef sa lugar, ang nasod Pilipinas na imutang sa rehiyon sa Pacific Ocean nga gitawag nga Coral Triangle nga dunay kapin 16,800 square meter sa coral reef o gila isip Global Center alang sa marine biodiversity. Kini mao ang pinuy-anan sa talagsaon nga flitora sa seaweeds, invertebrates, seagrass o marine mammals. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.